Sige kuso ay. Magluto taog, kuan, magluto tag guso guys. Atong lapuan na tong guso. Kay magkinilaw tag guso. Tilawan. Diyan na bagagasin eh. Asa ko na? Hindi nila kun kay amurag. Lugaw. Next. Asa may? Asi. Bitbitan na, di na init, bitbita ba? Di na init. Ay, gina init. Magunsa dayon sa lisod lutoon. Magkuan mo mag-isda? Okay. Ito bibi. Atong hugasan. Ang buwang parat. Hindi na miss tinugasan. Tingin kay parat na ni. Ay, cute. Parat guys niya. Kung ato sa nasa, i-sit aside. Magandang taglamas. Okay. Ganun ko in English, sit aside. Andi, na may mga grapon din eh. Iso, di siya JK para dili gustuhan. Malay technique guys, basta ganahan mo. Paano? Ganahan mo. Lihok. Lihok. Eh mo, nabidyohan ha. Hindi siya ginay. Ang ganahan ka. Kao na ginas buhat o. O lagi. Kuha nga, maibugas. Laina kimaon. Murag styrofoam. Ora na tanis lagi. Mo yoro sa 280. Ay pila? 280. Ano da? 216 kilo. Baho? Baho? Kung saan na baho? Para nang pada magpiayon ba? Di ba buhat? Kaya mong mga kanya, kasi sagol na sa preparation. Unsa man ayo man to dinhi mo. Aha ka. Grabe mo na uwan. Kapit na lang. Ang ayan marong di ikaon ay. Kasi mahala. Magtuwa ka tin. Hi, buhay. Nego sa klibong patakatan mo. Igo-igo ra. Saan mo muloy? Ilaw man. Igo-igo rin tayong ginatag tin. Kuwangan pa. Lingon to kay kwarta. Ano di tinagbuan? Kasi iman. Skagrot. Isagot. Unsa man? Awa pa man na kumpleto. Wala pa may... Ha? Bukal yan lang. Isa ko litang sa kan? Pwede rasan. Sa tinuwa. Madara to ang suka. Daghan kag sili pati giding hangag ron. Hanta sa natong kundi. Kani itong lamisa, kamo na lang mo understand guys ha. Kay way klaro na to lamisa ron. Kani laging patay klaro, payat patay ato ang ipuyan ron. Ay. Among lamisa guys hinabulan. Sige tugnaw. Timpahan mo muna yan bago mo yan. Opo, boss. Huwag mo muna lagyan ng suka. Mamaya na. Asin. Uy, asin. Ano? Dito mo. Water, ang isa daw. What is the kind of water? Plain water. Only one tablespoon? Ayap. Liter. Anuhin muna natin, tilaw-tilawin. Mamaya na natin i-full. Oops, huwag ganyan. Huwag ganyan mo pa ganyan. Para di man naglag yung mga sili. Ah, okay boss. Yan. Ganyan pala. Perfection. Anong klaseng suka ito? Amuhin mo. Oops.
Kami silingan guys. May busin. Simuta gini. Ang sili ba? Ang suka ba? Simuta. Kahang. Pahong. Yung pasimhot na puting hangag baho. Kinilaw na guys. Kinilong giti. Ang Ang- gusto niya. Ang ating kinilaw ang na gupi. Giti daw, giti. Yung sabi magpuli ko maghimo ko sa. So the perfect bite. Ato sa tilawan. Ninang nits. Mmm. Perfection. Yummy, yummy. Tara. Kailangan niya. Yung makuha din mo. Ano ba? Perfection. Luto na itong pandas. Ato lang tuwa ang kasi nga ani. Sago lang ito sa isda nga tinuwa. Ang tahong. Kami ba kami? Ato na yung bagong eksperimento. Oh. Atong kanon ay yung kaugaw. Mag-palit ko ka.